Pagpaubos. The real humble person is the one who doesn't know that he is humble. Kay kung ang usa kuno ka tawo nahibalo nga siya mapaubusanon, nang hambog lamang siya sa ihang pagkamapaubusanon. Sa ingon niini, nagpasigarbo lamang siya sa iyang kaugalingon. Unsa may ilhanan o mailhan sa usa ka tawo nga adunay kinaiya sa pagpaubos? Una, he speaks as little as possible about himself. Sa atong panahon karon, daghan na kayo natong mga igsuon nga kung imong istoryahon, daghag masulti sa ilang kaugalingon. Usahay, kung imong paminawon pag-ayo, tanang istorya maayo, labi na kung maghisgot sa iyang mga kaugalingong nahimo. O kung anaa sa barkada, mag-istorya, kasagaran na kasentro sa iyaha. Murag salida sa pelikula nga siya maoy bida. Ang tinuod nga mapaubusanon, dili maghisgot bahin sa kaugalingon. Let your life and your actions speak about you. Ikaduha, he minds his own business, not the business of other people. Ang tao nga mapaubusanon, nag-focus sa mga butang nga angay niyang buhaton ug dili manghimantay sa kinabuhi sa isig kaingon. Kay kung mahimantay ka sa mga buhat sa uban, sama sa mga marites sa katilingban, nagpadayag lamang kini ug tipaka sa kamatuoran nga ikaw gustong mailhan nga mas maayo ka kaysa uban. The real humble person focuses on his own life, his own works, his own actions and struggles, his own weaknesses, not on others' businesses. The real humble person doesn't want to manage other people's affairs. Laktod nga pagkasulti, ang tao nga mapausanon, dili magtanaw sa buhat sa iyang isig kaingon. Ikatulo, he must accept contradictions and corrections about himself. Walay tao nga perpekto. Ang tanan masayop og makapasakit sa ubang mga tao. Apan ang taong mapaubusanon, mudawat nga mahinangpon sa mga corrections o contradictions kay mituo man siya nga kini makatabang sa iyang kaugalingon. Kung ikaw magpaubos, dili ka masuko ng istoryahan sa dili maayo nimong binuhatan. Kung ikaw magpaubos, dili ka mosinghag kung ikaw koreksyonan. Kung ikaw magpaubos, andam kang mudawat sa mga hagit alang sa kabaguhan. Ang taong mapaubusanon, mituo nga siya usab masalaybon. Apan madasigon nga mubangon ug mupadayon alang sa katumanan sa manindot nga kaugmahon.